pagunahuna, sama ra na nato tao masayo. Pero mao man gyapon ang kahintang sa mga kaparian. Pero nganong di manato sila maunaunaan o gingnana? Sa among linya sa mga sagrado, kay sagrado man ang akong apelido sa akong inahan, daghan gyud mi nga mga iyaan na mga tiyo nga mga pare. Na ako'y tiya nga mga madre. Relihiyoso ang akong side. Maako makita bisag mag-abot ang tanan. Ang mga pare sa among reunion, muamin sila. Sa madre, muamin sila. Sa pastor, Brad. Kaluoy. Muhaypay pa, Brad. Pero kay father, di gina nila mabuhat. Muusap ang tingog. Kang pastor, Brad. Kang father, morning father. Nakakaon na ka, father? Pero sa pastor, ay, Brad! Wala rin yun. And you would feel the sense of prejudice. Siguro tungod kay ang atong kultura, nagtudlo ni Ana, niya, tarong nakakaton kita sa gitawag nga pagdulunan sa Ginoo, murag nakakaplagtag kagawasan. Unya na atong nalimtan, nga naay mga butang, nga ang Ginoo ang naghanay o hinaot unta atong masabtan nga mas mulawom ang atong pagsabot sa ilang tawag sa Ginoo sa ilang katungdanan. Ganong ato maning lantawon karong kabuntagon? Kabalo ka igsuon ang kung atong ikumpara, ganong importante nga ato ning sabton usa ang tawag sa Ginoo sa usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo. Kung atong ikumpara, ang amahan o ginahan, gihatagan o katungod sa Ginoo para mo disiplina, mo amuma, mo tarong, mo mold sa iyang anak. Hantod sa madako siya o mahimo siyang produktibong tao, aning kalibutan na. Kana, samtang buhi ang tao. Mutubo ang tao, ang bata, naana sa gobyerno, naiskwelahan sa gobyerno, naikalihukan sa gobyerno, mutako siya nga naay gobyerno, gituduan mo tahod, kaya kundi ka mo tahod sa gobyerno, mulapas ka sa mga balaod, mapriso ka o makakaplag ka o mga butang nga dili maayo para sa imong kugmaon. Masilutan ang imong mga kalihukan. Sa ngadto ta sa atong panarbaho, naatay tahod sa gobyerno, sa gobyerno, samtang buhi ka. Sa panarbaho maupod, mutahod tas atong bisor, kay kundi nato tahuron, grabe, basig, mataktak ta. Malingaw galing ko sa ano, sa imong pang-apply sa trabaho, sir, ma'am, mag-apply ka sa trabaho, sir, ma'am. Pero trabahante na ka, di na nimo tawagun sir, di na tawagun nimo ma'am. Imo pag yung biaybiayan, imo pag yung dauton kung wa ka malipay niya. Pero sa pagpang-apply, sir, ma'am, sir, ma'am, sir, ma'am. Pero naana ka sa sulod, na familiar na ka, wa na kay tahod sa tao. And these are attitudes that are being revealed. And that, now you learn because you are now working there, nga nakita ni mo, ingnana, kung kandigo ka mutahod yung katugot kay naan nila ang imong sweldo. Kana, samtang buhi ka o nagtrabaho anang lugara. Pagabot sa pastor o pagabot sa alagad sa Ginoo, wala lamang kagitudluan bahin sa pamilya. Wala lamang kagitudluan bahin sa panggobyerno. Wala lamang kagitudluan bahin sa imong panarbaho, samtang buhi ka. Kanilang ang katungdanan nga gihanay sa Ginoo nga nagsulti, dili lamang samtang buhi ka nga matarong imong kinaiya, ug mahimo kang produktibo, ug ikaw mahimong mabulahan, apan maupan ni ang usa sa katungdanan gihanay sa Ginoo nga mutudlo nato, nga wa lamang katudlui, samtang buhi ka. Apan giandam ang imong kaugmaon, bisan ikaw wala na aning kalibutan na. The only institution, the only authority the Lord has laid in this life that prepares you for eternity, and while you are living and alive, it sets you up for a productive means. Kinsay gigamit sa Ginoo iyang mga alagad. Usa kani sa kalahian sa kadaghanang mga katungdanan nga gibutang sa Ginoo. Pero nganong ang atong pagtahod, pagpamalandong sa ilang luna sa atong kinabuhi, murag kumbaga sa order of priorities, they are probably the least among all. Kung magdungan ang birthday ni Sir o birthday ni Pastor, kisay unahon, si Sir, nagoy sweldo dito. Si Pastor, paampo rata, ngadto ta. You see the disparity of this? While your boss may be giving you the
the bread and butter that you can feed your family, the pastor's job is not only to ask God to bless you, that God can use your boss, your the one that provides for your bread and butter. And then when it comes to putting authority structure over your life and honoring them, they seem to be the least among all the other authorities over your life. Sa pagkaon lamang galing, makita ni mo, di ba, kung naay buffet? Oh, birthday ni Brother Ramil, naay buffet. Brother Arlan, dahil kay birthday ni Brother Arlan ron. Adi ko nun na ipa-announce. Kay Kuya Juan. Oh, nipakbak na sa likod ang birthday celebrant. Nasa taas. Maya, paniud to ta magsurya, Brad. Pagumag-ampo sa pagkaon, nga gihan ay ni Brother Arlan. Mu-announce, ladies first. Ah, unanay. Niya pagurot-urot na, uy, si Pastor Day. Pero sa Katoliko pa na isoon, uy, si Father atong unahon. Pinasahi. Naay mo serve. Father, no, siya mo kinanglan. Amo na lang i-serve. Pero alagad si Ginoo. Ah, toa dito'y tubig pa sa rakwa. Ano lang dito. Now, I'm using this as a typical illustration not to put up a minister of the gospel higher than anyone else. But these are realities that we have to contend. Muni ang mga kamatuuran nga ato karong giatubang. Mureflect manggud kini sa atong pagtahod diha sa atong Dios nga gialagaran. Ug tungod ni ana, daghantang mga kinaiya nganong sayop tungod kay wala nato nakita ang importansya sa alagad sa Ginoo sa atong kinabuhi. You will be finding a number of situations in the Bible that God has given honor to those whom He has called in the kingdom of God to minister for His purpose. Dili ni siya dali itudlo sa usa ka pastor kay Pastor Mangko, pero I have to teach that not because I'm a pastor, but because there are other hundreds and thousands of pastors that need to be given proper respect and honor and assistance and support and encouragement, not just because they wanted something, but because a simple encouragement might go a long, long way for them because they do it not for money. Wala pa ko'y na-interview nga gitawag sa Ginoo nga gipa-check sa ako kung naabag ito ako dili, tungod kay gusto siyang madato. Wala pa ko'y na-interview nga gitawag sa Dios nga nangalagad sa Ginoo kay ginahan kong madato paso mo ng ako ning gipili nga vocation o tawag o trabaho o kanang gitawag nato nga kurso o career. Many, if not all, 99% probably, responded to the call of God because God called them. And the reason? Jesus died on the cross and God captured their heart. And God spoke to them, no longer to talk about what they are involved in the world, but they have given up the worldly things so that they can serve their God in the capacity the Lord would want them to serve God. Gitawag sila sa Ginoo, gibuhian nila ang mga butang importante sa una sa ilang kinabuhi o sa ilang pananawon. Tungod sa tawag sa Ginoo, ilan ang gibuhian ug nilakang sa pagsalig ug Dios na ang nihanay sa tanan. So kumulantaw ta igsuon sa importansya sa atong espirituhanong katungdanan, you would find that all of the other three authorities are preparing you, setting you up for this world. But the one last that we are going to deal with, wala lamang ka giandam para aning kalibutana, giandam pa ka paghuman aning kalibutana. Many of those who have been placed over your life as authority figure have got to do with your earthly productivity. But the spiritual authority over your life is the one God has set you up, not only for earthly productivity, but much more sets you up for an eternal productivity. Nga bisan wala na atang kalibutana, ana atam magmabungahon at atubangan sa Ginoong Dios. Kinaot ato nang makita dayon nga ang gibuhat sa mga alagad sa Ginoo dili para sa ilang kaugalingon, nga sa ilang pagsulti mudawat sila. Sa doktor, nagpa-doktor me,
natan-aw mi sa mga endocrinologists na ay tag 500 ang professional fee, na ay tag 800. Niya, 1 week pagyud ang imong appointment time. Magpa-appointment ka niya, 1 week. Karong kang Lunes, next week ka niya mahatagan ng schedule. Pila iyang pangayo, 800. Pila kakaminuto niya, istoryahon, 5 minutos. In 5 minutes, you have to pay 800. Of course, dako iyang gitrabaho para sa pagtuon, unsaon pagtabang sa imong panglawas nga gikinahanglan. Pero pagkabot sa mga alagad sa Ginoo na ay problema sa panimalay, problema sa bisag unsa diha, tawagon ang pastor, tibukad lang mahurot. Kumidya ni sa mga pastor, naman sa tayo PF. Kasi may itong PF, pastor is free. Malipay na sa ang pastor in town sa ginabot. Pastor, pungko-pungko tayo. Oy, salamat sa Ginoo. Pero ang doktor, di naman madalas pungko-pungko. Mayroon ka maulat. Maulat ang doktor, oy, pungko-pungko na ito na doon. Pero si pastor, di mo kakaingon sa imong doktor nga, adok, oboy man ka, di ba, pungko-pungko ta. Nasa apple tree ay, dool. Ay, pungko-pungko niya. Di na nimo musulti sa imong doktor, pero sa pastor, ako ba'y manis pastor, tara. You know, makita nato ang kalahian sa atong pagbati. And I hope and pray that one piece at a time, you will find that you've got to shift the way you see things and the way you address things, especially when the things of God matters. That you have to begin honoring God. Ingon mo na Ginoo, seek Him first in all His righteousness. And all of the other things that you need will be added unto you. Unahon gud nato ang Ginoo. Sa pag-una ni Mus Ginoo, di makakaunas Ginoo nga dili ni Mus siya mauna kung wala siya'y alagad nga gigamit aron ka makasinati sa paghatag, hanay o pag-una sa Ginoo. Without the man of God over your life, you cannot be putting order in your life, especially putting God first in our lives. Ikaduha nga nung importante ato ning masabtan, dili lamang tungod sa kalahian sa ilang perspective o ilang role na gihatag sa Ginoo sa ato kinabuhi. Pero tungod kay ako nang gitawag na ang mga pastor karon igsoon, endangered species. Unsa sila? Gamay na lang namin. Dili gani tanan mahimong pastor. Dagan ka na mo pastor, pero di sila pwede kaya nga, ano sila tawag ha? You cannot go to the ministry because you wanted to be a pastor. God has to call you first. Kay kung wa kay tawag sa Ginoo nya musul ka pagpamastor, di ka kalahutay. Because it has to be a call of God over your life. Gamay nang galing gitawag. Dili patanan mo lahutay. Let me read to you some statistics. 23% of the pastors have been fired or pressured to resign at least once in their careers. 25% don't know where to turn when they have a family or personal conflict or issue. 25% sa mga pastor, 25% sa mga asawa sa pastor, nga ang trabaho sa ilang pastor o sa ilang bana, mao'y rason nga nung naa sila'y pakiglalis. 33% sa mga pastor o nangalagad sa Ginoo ni bati o burned out sa unang 5 katuig sa pagpangalagad. 33% nga naa sa pagpangalagad wala manggali gitawag nga outright hazard support to their families. Or saying that the ministry is an outright hazard to their families. 40% of pastors and 47% of the spouses are suffering from burnout, frantic schedules, and or unrealistic expectation. Nayo sa kapastor, natimingan doas merkado, nakita na ako sa kamiyembro, iwan ang miyembro, pastor, manong naman kas merkado? Naman ang takasimbahan? Ingon tao ng pastor, kay mukhaon man sa miday. Upalit sa migutan, sama ninyo. Ito yung sa kamiyembro din, napata sa SIH. Nag-CR ko dito sa second floor, sa office. Nag-CR po siya. Ang iyan suntin ako, uy pastor, mangyayin sa deka? Ikaw di, mula taura ko doon. Unrealistic expectation.
45% of pastors' wives say that the greatest danger to them and their family is physical, emotional, mental, and spiritual burnout. Though I cannot find no specific statistics, the pastorate is seeing a significant rise in the number of female pastors. Ang mga lalaki na biyaan na. 45% of pastors say that they are experiencing this depression or burnout to the extent that they needed to take a leave of absence from the ministry. 50% feel unable to meet the needs of their job. 52% of pastors say that their spouses believe that being in the ministry is hazardous to their family well-being and health. 56% of pastors' wives say that they have no close friends. Wow. 56% sa mga asawa sa pastor, wa sila'y tinuod nga amigo o amiga. 70% sa mga kapastoran don't have any close friends. 75% report severe stress causing anguish, worry, bewilderment, anger, depression, fear, alienation. 80% of pastors say that they have insufficient time with their spouse. 80% believe that the pastoral ministry affects their families negatively. 90% feel unqualified or poorly prepared for ministry. 90% work more than 50 hours a week. 94% feel under pressure to have a perfect family. 1,000 in the States, 1,500 pastors leave their ministries each month. Usa ka libo og 500 nga mga pastor mubiya sa ilang pagpangalagad matag bulan tungod sa moral failure, conflict og burnout nga dili na gyud nila mada sahay, makasa na gyud sila og tungod ni ana mubiya na lamang sila sa pagpangalagad. Munang ako nang gitawag nga endangered species. Una, gamay ra kaayo ang tawagon sa Ginoo. Unya, ang mga gamay nga pinili dili pagid kalahutay hangtod sa kangturan. Daghang musugod pero dili kadugay, unya ang mga mudugay muhatag pagid og suliran sa lain pong kapastoran. And you could just look into this problems that the ministry is going through. Nganong ina naman, pastor? Because they are the easy attack of the evil one. Nganong ina na ang kahintang sa pagpangalagad kay ang yawa dili ganahan nga naay mga lagad sa Ginoo ug muatiman sa katawhan sa Dios. So the first person the devil would like to attack, of course, would be and should be the shepherd. The Bible says, "Strike the shepherd and the sheep will scatter." Iga ang magbalantay ug ang karnero magkatibulaag. So muna yung ngano nga ang pagpangalagad sa Dios sa mga gitawag sa Ginoo nga espirituhanon nga katawhan nga gihatagad katungdanan nga mga lagad sa Ginoo, mas dali silang mawala, mas dali silang mugive up sa pagpangalagad. Tungod pud kuno kini kay apil kini sa pressure nga ilang giagian ug nagkadaiyang mga pangarason nganong lisod para sa usa ka tawo nga magkapadayon og ginani. Kung pastor magkukaigsoon ingon tong usa ka pastor, kaning mga dagkong simbahan, may mani sila kay dagko na ilang simbahan. Nitubag tong pastor nga dili pa siya dako kayo, nasa 80 ang iyang mga kaigsoon ng manibaho ni ingon niya nga, may ka, kay 20 ra imong tao, 20 ra imong problema hon. Ako 80. Problema, so sa problema na ako. Ito, 20 niya, mo imong pakamas, 20, bahilutan. You know, these are jokes that we would hear amongst the ministers, but that is going to prove that lahi ra gyud ang mga atong gitawag na perspective or point of view pag-abot din nato sa pangalagad. Mauni ang matawag nato nga endangered species kay siya ang sentro sa yawa sa tanang mga pag-atake o sila ang mga tao nga gihatagan sa Ginoong Dios og pagbati. Ug tungod kay dali silang mabati, dali pud silang maigo. Lisod ang pastor nga mamastor nga way pagbati. You cannot be a good pastor without a passion in your heart. But pasabot, kung wala kay kinasingkasing nga pagbati sa imong katawhan,
dili ka mahimong maayong pastor. So naagyo kay pagbati, naakay gitawag nato nga higher percentage of emotional ratio compared to your intellectual ability. So kumbaga 50% emotion, 50% intellectual, higher ang imong emotional ratio so that you can take care of the flock. Because if you don't feel the flock the way you're supposed to take care of them, you would not be able to take care of the flock the way God would want you to take care of them. Ang negative lang, tungod kay emotional ka, dali po kang maigo. Singer, maayo mo kanta, grabe mo emot. Mabati ni mo ang mensahe sa kanta. Pero sulti, murag negatibong komentaryo. Di nakakanta sunod. Batiun man nila. Makakitag commercial nga nitabang o sa katawang, magsigi na gila. Katong mga emotional sa inyo, pagkikita ninyo kang Kristo nga nag-askwat sa cross, wala, gadagay na yung nagluha. Why? Because you were created to be passionate. You have that heart to feel. And because you have that heart to feel, you will look at people in a different perspective. Pero katong mga tao, gitawag nga straightforward thinker or straight line thinker, mga left brain people, mutanaw na, mingon nga, oh, kay kwarta, pangutang. Oh, gilantan ka, inom tambal. I mean, problema ni mo, sulbara. Walay attachment. Pero pastor ka din man na pwede. How can you represent the heartbeat of God to them when you would not even understand how that beat would affect somebody else's life? Maunang naagyoy kasing-kasing appeal. Maunang dagang mga pastor, duguan ilang tawagon. O sa mga dagkong simbahan nga among na interview, gitunan, walay dagkong simbahan nga wala ni agi o kasakit. Daghan gid na silang gagian mo nang nidako o nitubo. Ina imong tapad, salamat sa Ginoo. Stepping stone ang mga agian. Unsa may significance ni ani, nganong ato ning gitan-aw? Ang kahintang sitwasyon o ang katungdanan nga gibutang sa Ginoo sa mga alagad sa Dios. Sa English pa, the man of God that has been placed over our lives. What is their significance? Number one, how you treat them is how you would treat God. How you treat them is what? Adi po siguro anak pastor. Oy, kung nasuko ko si kang pastor, dili tungod kay nasuko ko si Ginoo. Diba? Atong itry ibuwag ang atong emotion ngadto sa atong kasuko sa pastor. Nya atong ibuwag ang atong pagigugmas Ginoo. How can you be in love of God and hate the pastor? How can you say God is so good and you put so negative words to a man of God over your life because you were not happy to what happened? Look at David, si David. Nasuko ang iyang spiritual at that time, supposedly naanad pa sila sa gitawag nga ang hari o ang propeta o sara. Si King Saul did not like David because David was rising up ug na-insecure si Saul. So iyang gipapatay si David. Pero tungod kay si David nitahod sa tawag sa Ginoo kang Haring Saul. Kapila siya na ay kahigayunan nga iyang mapatay si Saul. Pero wa gyud na niya buhata ang iyang rason, I will not touch the Lord's anointed. Dili na ko buhatan ug daotang butang ang mga tinawag sa Ginoo. Maunang si David gitaas sa Dios because he knew his role. In spite of the fact that he had an opportunity to kill somebody who would like to kill him, patununon gud siya ani ni Haring Saul. Pero wala gud siya nagpadala sa iyang gibati apan ang iyang yunahuna, dili nako pwedeng buhatan og daotang butang ang pinili sa Dios nga akong hari. The respect David had with Saul was not because Saul was perfect. In fact, Saul was so imperfect that he wanted to kill David, but that was not an issue to David because the only thing in the mind of David, usarang yun, nga ang Ginoo nipili kang Saul, aron mahimo niyang leader sa iyang kinabuhi. And eventually we saw the story, David became king because of the respect he had with the office of the king. Maayong buntag. Murag, naanabatay nakitang kalahian o murag bago pa ni sa ato?
naa na bay gamay. Hinaon. Inuntong usan. Siguro pastor, itong mga pastor nag-meeting, mag-abito na lang ta matag-adlaw. Sag-asa ta mula ka, galataan. Nga naman, para tanan mo, bless na ka. Kaya musunod ta, o restaurant, di ta pabayaran. Sakay tag-gib, di ta pabayaran. Kaya ang pari mo, sakay, di man nila singon. Nakakaton bitaw na yung usa, na yung usa ka pastor diri. Nagsuot siya aning kanabitong clerical collar, nagsuot siya atong dako nga kunintas nga gold, nga naay cross. Clerical collar, sakay siya aeroplano, pag-abot pa lang sa airport, good morning, father. Tingin mo siya. Pag-check-in pa lang niya, ganyan, father, would you like the front seat? Yes, my daughter. Sakto man sa father siya kayo, tuluman iyang anak. Yung ko, oh, tulong mga po anak, father man gid ko, you know, ingon siya. Pero ingon siya nga, alagad man sa kusgino, di lang kusama sa mga ilang naandan, pero maurag yapon akong trabaho. So nga nung di man ako gamiton ang ilang gihatag sa mga alagad sa Ginoo nga, para po na akong alagad man sa kusgino. Hantod gusto na ininaog kuno siya sa aeroplano, puro father, good morning, father, good morning. Hasta kuno sa pagkaong gihatagan siya extra. Nga ultimo tubig kuno bayran. Pero siya, father, you want more? Siya, lamigid ay ni naka, nakaparianon kayo ang atong dating. Now, that gives you a classic idea on how people look at our culture and affect them in their look at those mananggal. Pero ang ako lang unta, wala nato na usab ang atong pagtahod sa mga alagad sa Ginoo. And everyone say, kaya nga no, ang atong pagtrato sa tao sa Ginoo maupod ang atong kinaiya sa pagtrato sa Ginoo. Pasudit po siguro ito na. Tinuod na iso. Tanawa sa Exodus chapter 17 verses 2 to 3. Exodus 17, 2 to 3. Mireklamo sila kang Moses ug miingon, hatagi kami tubig nga mainom. Si Moses mitubag kanila, anong mireklamo man kamo kanako? Nganong sulayan man gayud ninyo ang Ginoo? Notice, they were complaining against God, but they were complaining against God through Moses, the servant of God. So ang ilang pagreklamo sa Ginoo, gipabati nila sa pagreklamo kang Moses. So ang imong pagtagad, pagtrato, paghunahuna sa alagad sa Ginoo, maugyud ang imong paghunahuna, pag-alagad nganha sa Dios. Kay ang alagad sa Ginoo, alagad ramang gyud na sa Ginoo, representante. Dili na perpekto kay dili man na Dios, pero sila ang gigamit sa Ginoo aron makahanay sa kabubuton sa Dios. Ug mao na ang gisulti kang Moses. Si Moses mao ilang hari ug mao ilang gitawag nato nga nagduma bahin at tubangan sa Ginoo. Ingon si Moses, nganong nagbagulbol? Nganong sulayan man gayud ninyo ang Ginoo? Nganong mireklamo man kamo kanako? Nganong sulayan man gayud ninyo ang Ginoo? Unang Samuel 8:6-7. Unang Samuel 8:6-7. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari. Busa nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili man ikaw ang ilang gisilikway, kundili ako. Samuel was really feeling bad because they were wanting a king. Ganahan sila hari, di sila ganahan ni Samuel, kay ang propeta og hari usaraman sa Ginoo gipa gihatod sa nasod sa Israel aron mahanay sila ang usa ka nasod. Pero wa sila malipay ni Samuel, mo na nangayo sila hari sama sa laing mga kanasura. So nasubo si Samuel kay murag iyang gibati, grabiha, naan ako, gigamin ako sa Ginoo para ninyo nga nung di pa man mo matagbaw aning kahimtanga. Nung sila kay, grami gari, di biganahan ni mo. Grami, sama sa laing mga tao. So nihilak si Samuel, ingon sa Ginoo, Lord, nga nung inani man eh? Ingon ang Ginoo, ayaw ka bala ka Samuel, ihatag ang ilang gihangyo, kay dili ikaw ang ilang gisalikway. Kinsa ilang gisalikway? Ang Ginoo. Ang alagad sa Ginoo. Tungod kay lahi sila og plataporma.
kumbaga sa gobyerno. Lahi sila o gihanay sa Dios sa atong kinabuhi. Akong balikon, ang ginikanan sa ilang banay, ang gobyerno sa iyang komunidad, ang mga naas katungdanan, panag-iyas, panarbaho, nga to sa iyong kumpanya, pero ang alagad sa Ginoo sa tibuok ni mong kinabuhi. And that's why if you understand how to respect your father and mother, master, ingon si Jesus, ingon ang Ginoo sa Malakay 1, if you know how to respect a master, if you know how to respect a father, where is the respect and honor due me? Kasabot mo murespetar og agalon, kantigo mo murespetar og tahod sa inyong amahan. Nganong dili man po ninyo mahatagan og pagpasidungog, honor og pagtahod nga ako inyong Ginoo. And that's why when Moses begin to lead them, it was really not about Moses' leadership. The people were venting. Nagpagawa sila silang gibati. Ngadto kang Moses, kaya ilang reklamo, mahadlok man sila sa Ginoo. Pero ang ingon ng Ginoo, wala si Moses o dili si Samuel ang ilang gireklamuhan, ang Ginoo gayon. Because how they were treating Moses or Samuel for this matter, or the people of God in the Old Testament, reflects how they were treating God Himself. So munang atong makit-an ang pagbati sa usaka, tao nga na ay lahi nga pagbati ngadto sa katawhan o alagad sa Ginoo, o ang iyang pagbati sa Dios nakapakita sa tinuod niyang kasing-kasing. So ang significance atong makita una, ang imong pagtrato dinha sa alagad sa Dios nagapakita sa imong pagtrato sa tinuod nimong kasing-kasing dinha sa Ginoo. Ikaduha sa significance, na ay negative effect kung negatibo ang imong trato sa alagad sa Ginoo. Before we even talk about their authority on how the Lord would want to use them, let's talk about the generalities first. Unsa maning mga angay natong sabton nga nahitabo. Atong tanawon sa kaso ni Miriam sa Numbers 12, 1 to 15. Akong basahon sa Bilisaya. Sabto na ito, igsoon ang atong matawag na istorya. Numbers what? 1 to 15. So sa numero 12. Ingon din si Miriam mag si Aaron misulti, batok kang Moses. So magsuon ni silang tulo, si Miriam, si Aaron, o si Moses. Si Miriam mag si Aaron nakikunsabo nga ilang sultian og dili maayo si Moses. Tungod sa babae nga taga Kusi, nga iyang gipangasawa ni Moses. Sila miingon kang Moses, si Moses ba lamang ang gipakigsultian sa Ginoo? Kumbaga sa ato, si pastor ba lang ang makadungog sa Ginoo? Dili ba nakigsulti man usab kita kanaan, nakigsulti man usab siya kanato? Ug nabatoy kini ni Yahweh, si Moses mao'y labing mapaubsanong tao dinha sa kalibutan, pinakaubos sa tanang tao. Sakalit lamang ang Ginoo miingon kang Moses, kang Aaron ug kang Miriam, gawas kamong tulo sa akong tolda nga sa tagbuanan. Ug migawas silang tulo. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug mitindog diha sa pultahan sa tolda. Gitawag niya si Aaron ug si Miriam ug miduol sila. Ingon siya, Aaron ug Miriam, dali dire. Ug ang Ginoo miingon kanila, bersikulo 6. Pamati kamo kung diha kaninyo may usa ka propeta, ako ang Ginoo mupakita kaniya pinaagi sa pananawon ug makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Ingon na Ginoo, kung na ako'y propeta nga sultian, paagi ka na sa damgo, iyang sultian ug paagi sa unsa pa? Pananawon. Paagi sa pananawon ug sa damgo. Verse 7. Walay labot ni ini ang akong alagad nga si Moses. Gipialan ko siya sa pagbantay sa tibuok kong katawhan. Mag-atubangay kami kung kami magsulti. Ug tataw gayud ug dili paag pinaagi sa mga pulong nga dili masabot ug nakakita siya sa akong bayhon. Nganong wala man kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moses. Hala. Verse 9. Ug misilaob ang kusuko sa Ginoo batok kanila
ug mibiya kanila nganong nasukuman ng Ginoo kang Moses akang Aaron ug ni Miriam kay natug sa panimbahon kay ilang gidaot si Moses ug misalaw ba kasuko sa Ginoo bato kanila ug mibiya siya kanila ug sa pagkawala sa panganod ibabaw sa tulda si Miriam kinsa gitakbuyan og sanlak og naputi siya daw nga yelo. Nagnana ang tibuok lawas. Can you imagine? Kisa sa inyo na ibugas sa naong? Oh. Hikap dahil sa naong amrag wala na. Can you imagine? Kanagaling usaka, gitawag na ito nga acne. Ano ng acne? Cute nga pimple. Cute siya kay makita man kaayo pagka naana siya si mong nao. Ang nahitabo ni Miriam, tibuok lawas niya gibugas. Para lang masabdan kay kadaghanan sa ato, nakakitaon sa gisanla ang ato mga nakitang sanlahon, wa na may gitawag nga nana sa ilang mga panit. Pero nahitabo ni Miriam, si Miriam gitakbuyang og sanla og naputi siya daw yelo. Ug sa dihang mitanaw si Aaron kang Miriam, nakita niya nga si Miriam na himong sanlaon. Ug si Aaron mingon kang Moses, paano niya tawaga? Kinsa may mas tiguang, si Aaron o si Moses? Si Aaron. Kinsa tiguang? Paminawa ang sulti ni Aaron. Ug verse 11. Ug si Aaron mingon kang Moses, agalon ko. Giusap na niya ang tawag niya, dong. Ladilan, dili na dong. Ah, boss, master. Narabay magtiayon diri, master ang tawag ganay. Ayaw himua si Miriam nga sama sa usa kapatayng bata, kansang lawas hapit nang maut-ut sa paggula ni ini sa tiyan sa iyang inahan. Og si Moses in town mituaw sa Ginoo, O Dios, ayuha in town si Miriam. Nangaliyo po ako kanimo. Munang makita nato si Moses ang pinakamapainobsanong tao. Siya na'y gidaot, siya pa'y nag-intercede. Inaimong tapad, salamat Moses. Kay tanang taga-praise cathedral, mapainobsanon. Apan ang Ginoo miingon kang Moses, kun lud-an siya sa iyang amahan diha sa naong, dili ba siya maulawan sulod sa pito kaadlaw? Pagawasa siya sa kampo sulod sa pito kaadlaw o pagkatapos niya na, mahimo na nga pasudlon siya. Busa si Miriam gipagawas sa kampo sulod sa pito kaadlaw o wala manglakaw ang mga tao hangtod nga si Miriam gipasulod balik sa kampo. O humanini ng lakaw ang mga tao, gikan sa Haserot, o nagkampo sila dito sa kamingawan sa Paran. Unsay atong makatunan kang Miriam igsuon? Igsuon sila. Dili manggaling ingon nga kaaway ni Moses. Dili sila matawag nato nga gustong mupatay kang Moses. Magsuon lang sila, mas tiguang pamanggaling sa Aaron. Pero kaning si Moses, si Miriam Mangud ang nagsugod sa tabi. Si Miriam ang nagsugod sa storya. Maunang ningadto ni abot ang Miriam ang sanla. Og nahimo siya nga pamatuod sa sayup nga kinaiya ngadto sa pinili sa Dios. Ingon ang Ginoo sa ilang duha. Ako kung makigstorya sa propeta paagi sa pananawon og damgo. Pero kang Moses makigstorya ko niya naong sa naong. O sa may inyong katungod nga musulti kang Moses, bato kang Moses, na ingana nga paagi. Pag humaniana, nasuko ang Ginoo, ingon ang gigamit sa pulong sa Dios, nagsilaob sa kasuko ang Dios. Kang Miriam mong kangaroon o ipakita sa Dios ang epekto sa ilang kasaypanan, si Miriam na himong sanlaon. Ang pangutana sa Ginoo, nganong wa man mo na hadlok, nagduha-duha sa inyong gisulti nganha batok kang Moses. Munang ingon ang Ginoo, okay, Moses, kay ikaw may nangaliyo po para kang Miriam,
sa pito ka adlaw pagawsa siya ug after pito ka adlaw usa pa siya pasundon kay dina pa siya maayo. Leksyon nga gipakita sa Ginoo sa katawhan. Ako na malandong ako ani grabe no sa panahon sa Ginoo. Igsuon mismo ni Moses ang nisulti. Nasanla tungod lamang kay nagsulti og dautan dinha kang Moses. Tungod kay ang Ginoo nagpaluyo kang Moses, sa kinsa man ang nibato kang Moses, mao na nuoy nakatilaw sa kusuko sa Dios. And because Miriam was in rebellion for 7 days, nakaplagan ni Miriam ang resulta sa iyang pagsupak. Atong paspason sa Genesis 9:20. Isa man ang istorya ha. 20-27. Genesis 9:20-27. Nakita na? Okay. 9:20-27. Tanong na aman nilangaw ni Rikin sa inamahaw rong buntag, nga buwad ang sunan. Si Noe, mag-uuma, og siya mao ang unang nananom og parasa. Nakainom na siya ubay-ubay nga bino, nahubog siya og natulog nga hubo dito sa iyang tulda. Way sinina. Sa pagkakita ni Ham, dili na tong Ham nga gibutang sa sandwich ha. Sa pagkakita ni Ham, ngalan ni sa anak ni Noe. Pagkakita ni Ham, ang amahan ni Kanaan, nga hubo ang iyang amahan, migula siya og gisuginlan ang duha niya kay Suon gitabi. Unya nagkuhag kupo sila si Sem og si Hapit og gibutang nila kini sa iyang abaga. Nagtalikod sila nga misulod sa tolda, gitabunan nila ilang amahan samtang gibuhat nila kini. Milingyo sila aron dili nila nakita ang pagkahubo sa ilang amahan. Sa nahuwasan na si Noe og nasayra niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamanghurang anak. Kinsa man ang kamanghurang anak? Ham sandwich. Miingon siya, tinunglo si Kanaan, mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Miingon usab siya, dalaygo ng Dios ni Sem, mahimong ulipon ni Sem si Kanaan. Pasanayon unta sa Dios si Japhet ug mutipon ug pagpuyok katawan ni Sem ang iyang kaliwat, mahimong ulipon si Japhet si Kanaan. Look at what happened as a result on how Ham mistreated his father who was the servant of God at this time. The Lord cursed Ham. Gitabi niya ang iyang papa, nga mao iyang pastor, alagad sa Ginoo, tao sa Dios. Nagresulta kini sa tunglo og nahimo siya nga ulipon sa iyang mga igsuon. Atong tanawan sa panghitabo ni Korah, Numbers 16:1-3. Numbers 16:1-3. Numero 16:1-3. Kita na? Numero? Okay. Si Korah nga anak ni Izhar, nga kaliwat ni Kohat, sa banay ni Levi, uban sa mga kaliwat sa banay ni Ruben, o nga si Datan, o Abiram nga anak ni Eliab, o si On, na niigsoon nga Off. Nga anak ni Pelet, basa na kong napaet, Pelet, misukol kang Moses, kauban sa 250 nga ilang pangulo, nga napili sa mga Israelita. Nagtigom sila sa giingnan nila, nagtigom sila o giingnan nila si Moses ug si Aaron, sobra na kining inyong gibuhat kanamo, ang dibo katilingban balaan ug naguban kanila ang Ginoo. Busa nganong giisip man ninyo ang inyong kaugalingon nga labaw sa katawhan sa Ginoo. Ya usa tong usa ka verse nga atong tanawan, 23-33. Verse 23-33. Unsay nahitabo? 23. Ang Ginoo mingon kang Moses, sulti ang katawhan, pahawa gikan sa tolda ni Korah, ni Datan ug ni Abiram. Unya giadto ni Moses si Datan ug si Abiram ug misunod kaniya ang kadagkuan sa Israel ug giingnan niya ang katawhan, palayo kamo sa tolda niining dautan nga mga tao ug kayo paghikap sa bisan unsa nga ilaha kay tingali unyag maangin kamo sa ilang sala.
busa namahawa sila gikan sa tolda ni Cora datan og Abiram, si datan og si Abiram migula sa mitin migula og mitindog pultahan sa ilang mga tolda kauban sa ilang mga asawag mga anak. Si Moses miingon, niining paagiha masayran ninyo nga gisugo ako sa Ginoo sa paghimo niining tanan nga akong gibuhat og wala kamo nagbuot-buot og wala ako nagbuot-buot lamang. Kun kining mga tawhana mamatay sa kasagarang kamatayon sa katawhan o kun mahitabo kanila mahitabo sa tanang mga tawo. Nagpasabot kini nga wala ako suguha sa Ginoo. Apan kun ang Ginoo maghimo sa katingalahang buhat ug muliki ang yuta ug lamyon sila ug ang tanan nga ilaha ug matambog sila buhi ngadto sa kalibutan sa mga patay, masayod kamo nga kining mga tawhana misukol sa Ginoo. Kinsa ilang gisuklan? Pero una, kinsa gyud ang ilang gibatukan, ilang gisaway? Si Moses. 32, ug naabli ang yuta ug gilamoy sila lakip sa ilang mga banay ug mga tao sakop ni Cora ug ang tanan nilang kabtangan. Miadto silang buhi sa kalibutan sa mga patay ug mitakom ang yuta ug nangahanaw sila. Gikaon sila sa earthquake. Naliki ang yuta, gikuha sila. Pagkaon nila ni saradog balik, nagpamatuod ng ilang gibatukan dili si Moses. Ugwala lamang si Moses nagbuhat sa iyang kaugalingong buot-buot lang. Apan tinugyanan siya sa Dios para buhaton ang mga sugo sa Ginoo alang sa nasod sa Israel. Igsuon pipila lamang kini sa mga pahimangno sa Ginoo alang kanato. Nga dili nato basta lamang tamay-tamayon ang mga tao nga alagad sa Dios. Bisan pa unsa kasayop, unsa kadako nga sala ang ilang nabuhat, wala tay katungod nga mutamay. Kung naa kay gustong isulti, sultii ug tarong ayaw pagtamay, ayaw pagtabi, ayaw pagsultig dautan kay dili kana makatabang sa imong kaugmaon. Maayong buntag. Dili man sila atong matawag nga perpekto. In fact, masultian man. Pero ayaw sila sultiin nga murag naakay katungod ug imo silang mga matawag nato nga mga slaves o imong mga ulipon, imong mga sulugoon. They're not there for you to boss them around and tell them what you want them to do. They are there to speak forth the word and the will of God for your life. And everyone said, karong taliabot nga mga semana, mga lima ka semana mawala mi ni pastora. Naa mi biyahe mo atin mi og conference ug magpa dasig pud mi sa among angay nga pagabuhaton. Ug naay ibutang ang Ginoo nga among pinili, among first generation nga mubarog diri matag Domingo sa simbahan. Naghinaot ako igsuon nga dili mo abot sa inyong unahuna. Wala si pastor, di ta manimba. Kaya akong ipahinumdom kaninyo, dili si pastor inyong ginganhi, ang Ginoo. Ang kinsa matong pakpakan sa ang Ginoo, aron maklaro ang atong unahuna. Para matangtang na ng mga suliran sa imong amigo amiga nga naa kay mga pagbati. Ang imong ginganhi ang Ginoo, ang Ginoo ra po'y muhatag og tarong sa atong kinabuhi. So sa kinsa man ang ibutang sa Ginoo sa atubangan nato, ako ang nipili. Ako ang nidesider niini. Giagi ni sa pag-ampo, giagi ni namo sa mga pag-istorya, paghanay, aron masugda na ang paggamit sa Ginoo sa akong gitawag nga first generation. Mauni ang mga alagad sa Ginoo nga among gihatagan sa among kinabuhi, nga mahi sila pud ang mahimong maghatag sa ilang kinabuhi ngadto sa katawhan. Ang ako igsuon pagtahon, pagpasidungog sa alagad sa Ginoo nga iyang ibutang aning altar. Ug naghinaot ako nga ang inyong pagsabot sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon, maghatag pud kaninyo og sagtong kasinatian nga dili nato tamayon, dili nato batukan ang mga alagad sa Ginoo nga atong mahimamat sa atong kinabuhi. Ug tanan nga nakasabot sa gugmas Ginoo mosultiog. Timani igsuon ang alagad sa Ginoo gasa sa Dios sa atong kinabuhi. Gasa ni sila. So hinaot, kung gihatag ang kagasa, dili nimo tamak-tamakan ang imong gasa. Imong atimanon, imong amumaon, sama sa gasa sa Ginoo. So karong taliabot nga Domingo, naatay youth emphasis, pagsumaniana, lailahi ang mga pagpanudlo nga buhaton. Pero ako,
rapod gihapon ang mubuhat sa wali, sila lamang ang mu-interpret, sila ang mu-pahimangno sa ako nga mabati nga angay natong pag-isigutan sa pulong sa Dios. Ang akong tinguha, nagnaga, sigibig kumidyahay, hinaot pagpauli nako, wala ni gamay ang simbahan. Hinaot ni daghan og napuno nga pag-uli nako, mabati nako, nga di nako kinahanglan kay ni daghan man sila sa among pagkawala. Mayong buntag. Dili nang ingon paglakaw kay kinahanglan po taon sa Pastor Centino, Pastora, makakaplag po mig time of refreshment, makadawat mig mga bagong pananawon, mga kalihukan nga among sabton, una may isulti ang Dios, makakita magugaglahing mga dapit, maghatag po ng ginoog mga butang nga angay ni mong ikonsidera. And that has always been a blessing, makatabang ka nagdako sa amo. By faith ning among mga lakang, tungod kay nakita man namo ning Panginahang lanuna, and we're going to do this by faith, doing and believing that God will put everything in order. Amen? Mubiyahe me, o nag-ampo kikos Ginoo nga, pagbalik namo, wa na'y kabutangan sa tao sa 7 o'clock service. Amen? Nganong mapuno man, Pastor? Kay mangimbitar man tatanan, mga lagan man tas Ginoo. Amen? Dili na tamo supak sa unsay isulti sa Dios sa atong kinabuhi. Ang imong amigo imo naman dadon, di na nimo awayin. Amen. Salamat sa Dios. Bisag wala pa siya kabayad, imbitahan lang gihapon. Amen. Atong pagpakan ng Ginoong Dios, Father, we give you praise, we give you thanks for the word this morning. Okay, naa tayo announcements.